Guys, maghimo mi og barbecue, baligya barbecue, ginanggang na saging. Guys, ginanggang tagjis lang. Tara. So, nagdaob na siya, guys, daob na paraari. Gitap dan ginanggang. Pitan na nahog. Ginanggang, palayo po diha, grabe po kainit. Ganggang manang, palit na. Nangganggang saging. Kaon ka? Sinugba ba? Bato kag balila? Init. Guys, ready na. Tapa may bagol dito. Sakto rin. Hamay mo screen. Screen naman ala. Masunog. Masunog siya. Diba naman na screen? Guys, ready na sa paraganggang nga sinugbag kuan. Sinugbang ani. Sinugbang saging. Guys, luto na ang ginanggang. Tara. Luto na. Tagjis no? Sunog man ni. Tanggal na. Guys, ganggang. Pay margarine. Yan. Pay. Kawa sa ito kay gawas to sa margarine. Kanang kuan. Unsa? Siya asukar. Lagi. Payan init na kayo. Paypayan gyapon. Katuga-tuga luto ko. Guys, Nainog na nga na nakadahag. tagjis lang ni tagjis. Ugma ang luto, katuyok-tuyok, piktik-pag taga-taga, buuan para tubig. Ano man? Ang gigo na luto tong 12, buuan pa nagtubig. Kaya Tingnan mo, gihipos kay iniginganan nimo matuyok man, ya mahagbong. hinog kayo to. Murag na to gihatag ni Imi. Yan ni unta Pwede nga ni. May rason no, sa naman ang kapoy, may buuan na tubig aron mahuman. Pasok-pasok na gud ko, gaabay ko buuan, gaabay ko. Gabay ka og Ada kong pagtambal at pasok dari nga buwak. Ito ang dagto na maabay ko kay mapasok maduslitan ka aman ang Mimi. Laag na pod. Lagan kayo. Mo? sinubang. Sinubang baboy. Naman tayo sinubang baboy. Sinubang saging na. Mayroon daw baboy. Naman may baboy. Itlap! At pag-anay na daw. Pero Siya ba itong aho kay 20 lagi isa dyan mo boy. Duha ka anay. Kala po itong anay. Siyam kabuok ang isa 11. Nga anay duha. Ay, tapos lang Pasok. sakit paminawin dagay nagtuto samot tong ingligin boy. Paano ito ni Idan na ay Marites la guys. Iksuon ni Richard ba? Kasi Richard ba? Buhi ka mga anay, tanos buho. Giunhan na niya. Ito na raman to ni Oh, daliwatan. Daturan ni Jagi pakuan. Daturan na Mamatay. Kaya puno natakda na. Takda nga, di na kaon. Ah. Ako man itong
Adi na naman Dali daw na eh. jimboy nga. Si katong isa duha kasi mana bago natigok ang mga baktin ug inahan katong Thai brown. Duha kasi mana abi nagmakasukakot na ba. Katong ang anay nga puti karaan pag anak niya Pasko